Hilom ang gabi sa among baryo, nanggurog ang hangin sa among dughan. Kinsa man tung nakahimo ani, ngano sika gipatay sa walay kaluoy. Nang labay ang adlaw apan sakit gihapon, walay tubag sigig pangutana ang tanan. Pero mas giuna pakasohan ang uban samtang kay kapitan. Plano nila na mahilom lang ang tanan, pero dili mo sugot mao nang tara. Baklay ta sa kadalanan, isinggit na ang hustisya. Hustisya ni Kapos Cardodong Bukol, dili na to baliwalaon. Dili mi mo paipi, dili mi mo hilom, kayang iyang kinabuhi gisugal niya para sa katauhan. Baklay ta, isinggit na to hangtod madungog sa kapulisan. Sa par, sa simbahan, mga tao nagtinabangay, naghiusa aron sa hostisya. Si Kapos Cardodong Bukol nagserbisyo og tinod anay. Mga pobre, mga di pang-ape, mga korupsyon gibangaan para maluwas ang mga katauhan. Bisan magkinaunsa among barugan, ang hostisya para kang kapitan. Baklay ta sa kadalanan, isinggit na to ang hostisya. Hostisya ni Kapos Cardodong Bukol, dili na to baliwalaon. Dili mi mo pahipi, dili mi mo hilom, kayang iyang kinabuhi gisugal niya para sa katauhan. Baklay ta, isinggit na to hangtod madungog sa kapulisan. Ayaw kundang bisan lisod ang dalan, ang kamatuoran dili gyud mapugngan. Kapos Cardodong Bukol, imong ngalan among dat-on sa among tingog, imong katarungan among ipaglaban. Baklay ta sa kadalanan, isinggit na to ang hostisya. Hostisya ni Kapos Cardodong Bukol, among ipaglaban.